Amo ning gibuhat karon kay mo may advice ni Sir Kumar nga ang amo diri ron paglimpyo ra gid karon nya do na tay prosede nga backhoe og ang piloder para pag-clear pagpatag aning ato ang area basta ang amo lang paglimpyo lang sa area kay hugaw na kaayos tanan. Gisugdan na sa Prevention Restoration Order, Beautification Enhancement o probe team ang panghilo sa mga basura ug nahibiling istruktura sa Doña Pepang Cemetery. Kini alang sa pagsugod na sa pag-convert sa maong dapit sa usa ka heritage park. Ang maong samang gihinganlan nga Doña Pepang Cemetery isip pagtahod kang First Lady Doña Estefania Pepang Veloso Osmeña ug kini nahimutang sa utlanan sa Barangay Tejero ug Barangay Careta. Human sa groundbreaking nga nahitabo kagahapon dinhi sa Doña Pepang Cemetery alang sa development sa usa ka heritage park, padayon karon ang clearing operation sa probe team alang sa katumanan sa maong proyekto. Matod sa officer in charge sa probe team nga si Aderson Kumar nga pagpanghinlo sa kasagbutan ang ilang paningkamutan ug human karong adlaw aron malihok na sa city engineer sunod adlaw ang pagdemolish sa mga semento. So ako may gitahasan sa paglimpyo dinhi dapita kay lagi doon na may plano ato ang kagamahanan nga paninduton ang maong Doña Pepang Cemetery. So doon na naman sila yung plano ni ani. So kining amo karon nga operasyon amo sa ning hawanan limpyuhan paano basura. Then after that engineering nga amo abantan. Gipahibaw sad sa Cebu City Budget and Finance Head nga si Attorney Jeron Castillo nga daghan sad ang mihatag og donasyon para sa maong proyekto sama sa gihatag nga budget sa Light Ferries Corporation alang kini sa development sa maong proyekto apil na sab sa paglimpyo sa Mahiga River. Dili lang na light ferries, actually we called all the stakeholders kana bang gitawag natong convergence nga doctrine ni Mayor ba, gi-converge na mo daghan man na kayong businessman diha. So we called in SM, we called in Gaisano. Tanan sila nga affected diha. Ang initial lang nga nihatag dayon sa awhag ni Mayor si light shipping. Muna na ang discussion point karon. Na nagay in fact willing mutukod sa building para ang tibok area diha sa Careta including ng Mahiga kay river man na diha ang boundary ana. Malimpyo na natong Mahiga River kay mo man mo baha diha because of the houses there. Kini si Therme Marmito, HNU Com intern alang sa My TV Cebu.